Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 to top. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman ng tubig, mabalik ka sinamang sa loob. Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Indigay sa kanta, pagiglambigit sa kalingawan, indigay sa kanta. Tinuod ka na mga karuda, indigay sa kanta, usa ka singing competition. Tulumanon sa RPN DXKD, matagadlong Sabado, alas 9 hangtod alas 11 sa buntag. Sa iyon ra ang pag-apil, maminaw ka lang sa Radio DXKD, dayon mo tawag ka sa nagdumala sa mong programa, aron ipahibalong ikaw mo kanta. Kung wala kay load, pang tawag, text lang, kay ang host na mismo ang mutawag kanimo. Ang duyog sa imong kanta, imong mabati sa radio, samtang ikaw mo kanta gamit lang sa cellphone. Like a spark, I want my baby back. It's great, since you went away, Dunay ganting madawat alang sa magpakadaog sa indigay sa kanta. Alang sa dugang kasayran, kabahin ini tawag o text sa 0970-078-0980. Salamat at tayo'y nagkasama muli. Salamat at sa pagpawi ng bawat may darating na araw. Kung siya pa imong giulat, apil na. RPN Radio Philippines Network. DXKD Dipolog Radio Ronda. Hello, good morning Dipolog City and good morning Zamboanga del Norte, especially sa mga tigpaminaw ni aning istasyon sa RPN DXKD. Ngayon na po kita sa laing episode sa PIA Talakayan dinhi sa kahanginan every Thursday gikan sa alas 9 hangtod sa alas 10. Live usab kita sa Facebook pages sa RPN DXKD, PIA Zamboanga del Norte o PIA Western Mindanao. So join us diri og atong
sa atong programa ug atong hisgot-hisgutan ang mga nagkalain-laing inisyatibo sa atong gobyerno para sa katilimban. Usa ka oras nga hisgot-hisgot atong tukion ang mga pamaagi sa atong kagamhanang lokal ug nasyonal. Together with our partners nga information officers sa nagkalain-laing lungsod ug munisipyo dinhi sa Zamboanga del Norte. Hisgot-hisgot para sa kalambuan, hisgot-hisgot para sa kalinaw ug kultura, hisgot-hisgot para sa hustong impormasyon. Uban ninyo ang inyong ubos ng kaalagad si Pamela Joyce Fumero. Ngari kita, maghisgot-hisgot. Uban sa nato diari karong adlaw ang atuang gwapa kayo no. Nga kuan nga government intern, another kuan nag-face reveal na naman dito si Irish Ansigot. Tugunya makadungog ta mga balita gikan niya. But for now, kumusta naman ang weather nato di Irish? Ayan, it's a gloomy day here in Dipolog City. Okay. Ayan, it's a gloomy day here in Dipolog City, and according sa Pag-asa, Zamboanga del Norte will have partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms due to localized thunderstorms. Busa atong gipahinumduman ang tanan nga magbinantayon ug magdala og payong or raincoats. And of course, watch out for sudden changes in the weather kay apiki kung mainitan ug maulanan. Better stay indoors aron dili magsakit. Yes, yun, no, labaw na sa weather nato gahapon or no, like nagbaha nagyud at tubangan sa kuan. Well, not baha, but like, you know, Daghan pong eskwelahan. di ano, daghang yung mga eskwelahan. Speaking of the weather, so because of advisories sa Pag-asa, no, gi-cancel na sa Dipolog City ang classes throughout all levels. So, kuan po Rish, naputi mga announcements no about sa mga brand out Rish, no? Ay, mga brand out. Nga kuan, nga mga scheduled brand out nato gi-share ang Dipolog City. Ayan, para sa schedule nga brownout, gikatakda karong nga Nobyembre 9, 2023, karong adlaw no, 8 a.m. to 5 p.m. sa Municipality of Liloy, Municipality of Labason, Municipality of Gotalac. O gihapon sa November 10, alas 8 hangtod alas 5 sa hapon. Ayan, portion of Liloy, Barangay Baybay, Komunal, Kauswagan, San Francisco, Barangay Guen, Barangay Guaw, Barangay San Isidro, Barangay Kumpra, Barangay Malila, Barangay Overview, Barangay New Bethlehem, Barangay El Paraiso, Barangay Panabang, Barangay San Roque. Municipality of Salog, Godod, Tampilisan ug Kalawit. No, so medyo daghan-daghan good Rish, no? Ang mga nakakuha na to, mga schedule Nga brownout. Ug napa sa November 11 sa nagsugod siya alas 8 gihapon sa buntag hantod alas 5. 9 hours jud siya. Municipality of Sindangan, Municipality of Shayan, and Municipality of Leon B. Postigo. So pagbantay-bantay mo, charge na daan no, para charge mas daan. If makaandam. may mga power bank, no, power i-charge bank, better. na. Power bank, laptop, tablet, para kung na mga cellphone. importante. Yes, kay lisod na kayo, no? Ayan, og naaghapon sa November 12. Sunday ni siya. Nagsugod gyapon siya alas 8 hangtod alas 5 sa hapon. Portion of Dipolog City, Pulangco, Pinian ug Mutya. Yes. Og gihapon sa November 14. Daghang gid siya, no? Martes ni siya alas 8 hangtod alas 5. Ang mga areas mo ni diri ang Dapitan City to coastal area. Portion of Dipolog City, Minawog, Sikayab, Dicayas, Estaca, Biasong, and Bara. Portion of Mutya, New Siquijor, and Tubac. Municipality of Sibutad, La Libertad, ug Municipality of Rizal. So, Og naagihapon sa November 15, sa Wednesday, nagsugod gyapon siya alas 8 hangtod alas 5 sa hapon. Portion of Dipolog City, D1, San Jose, Sangkol, San Alfonso, Punta, Sinaman, and Kugon. O gyapon New Sikayab, Dansulan, and Dangi.
portion of Pinian, Milad, San No. Pedro, saan siya? Mercedes. Dicen, Dilawa, Santa Fe, Sikitan, Los Villa, and Teresita. Municipality of Katipunan, Sergio Osmeña, Rojas, Municipality of Manukan, Husidalman, portion of Disod, Sindangan. Yes. Og mao kato ang mga areas na naka-schedule for brownout, This no? week ra to, sir, to kasi man, or more than one semana, More diba? than, kay taman siya 15. O taman 15. Sugod karong adlaw. Sugod karong adlaw. Sugod karong adlaw, hangtod 15 ate mga scheduled brand out, no? Halos sa sawgi pud ay halos kasi mana. So kana no gina-remind namo ang ano mong mga tigpaminaw nga magdala gyud or not kanang mangandam na daan. Mangandam na yes. Mangandam na daan sa ila ang mga sa ilang mga generator. Sa kung sana all na ay generator. And ang mga power bank, no? Kita mga walay generator ish, power bank Power lang bank. Ug Power- walay power bank. Kuan Ayaw lang sa ng cellphone. lang sa I-off lang usahay. Importante kaayo gyud nga ang ato ang cellphone. Oo. Dili gyud na siya makuan because isud na kaayo no kung kanang for example labaw na sa panahon nato karon nga naatay mga kuan tapos dili ta ma-contact. Kana jud. Yun, no? Unya usa pa kuan nagdungan jud siya brownout ug kanang weather nato karon. Sus. Maunang again gi-remind gyud nato karon pa lang no mag-take nag vitamin C tingali ang atong mga tigpaminaw kay para kuan. Kay lisod na gyud kay kung dugangan pag gyud og sakit, Lagi, brand sakto out, kaayo. ulan, sakit hala grabe na gyud. Lisod na gyud kay sa nga tanan no nga magkakuan ta. And in case of simba ko palayo, especially because nga naga-ulan-ulan naman gid naman nato ni makaligtaan ning ato ang mga panahon. So mga flood safety tips lang nato no before flooding. Before flood kay the number one is stay informed on local news. No, so kanang sa ato ang mga tipaminaw gina-encourage namo sila nga mo follow sa mga pages Para updated kanunay. Yes. Sa Dipolog City Government, usually nag-share na sila diara og mga kuan from the City Disaster Risk Reduction and Management Office. Gina-share nila na diara ang news. So among ginahikayat ang atong mga tigpaminaw to follow. Kung mahimo i-follow ang tanan, di ba? Nga kuan pinipod sa local media because of course sa kita we are obligated, it's part of our duty no to inform the public about mga possible weather changes. Oo, and it is their responsibility gahapon na maglantaw lang sila sa UKMED, no? Oh, Na yes. Even ang mag-scroll lang sila Oo. kay kita tig-inform sila gahapon Oh, and then let's be real, dili raman pod ang duty to inform, wala raman po na siya nahagbong sa mga media practitioners because makita maghapon nato even ang mga friends nato nag-share sila and stuff like that. Yes, so stay informed on local news. Again, encouraging everyone to like the pages sa ilang mga munisipyo o sa ilang mga cities, sa City Government of Dipolog City, the City Government of Dapitan, Municipality of Sindangan, Municipality of Kuan, o uban pang mga munisipyo di are sa province because usually sila yun ang unang mga share. Oo. Bisan dili sila taga didto, pwede. Yes. Kuan Of gyapon course. sila kay basin na ay mga relatives sila nga taga didto, nga dili aware, sila mo inform gihapon. Yes. Speaking speaking of Dapitan, otro po ang Dapitan nga nag-cancel po sila og classes throughout all levels, both public and private. Kay para lisod na kay karon medyo ni init-init na gamay karon no compared yesterday. Oo. Pero lisod gihapon kayo kay ang weather nato Di na pakalit-kalit tumatagan. yes. Moderate surag ulan. Oh, Muinit so- pero mag-ulan di ay. So it's better safe than sorry. Kay lisod na kay mo stranded the girl. And the ikaduha na tong flood safety tip before the actual flooding is to prepare an emergency bag. Kana siya. Emergency kit. Emergency kit. Importante. Sa amo gitawag na siyang 72 hours kit. Ay, as in, Ana kay sa pag kuan. 72 hours like dili pa maabot ang rescuer na pa kay at least kuan sure nga sa na kay imong- magamit pa. Oo. Oo. So unsa usually ginasulod ninyo sa 72 hours kit, Trish? Kanang mga dili madaot, mga canned goods, mga kuan, nga kanang dali ra siya makaon bisag dili na kinahanglan Yes. kalayo Oh, inana para yes. dali jud siya ma-intake nimo. Mga sardinas. medicine. Oh, mga medicine. Ana kana jud siya mo importante kay
Pag magsakit nawa na gyud. Yes, and flashlights. Oo. 'Di ba? Power banks kung Mga naa. biskwit inana kanang dali ra nato ma-intake nga. Yes, and kung mahimo kanang ang ato ang mga documents, i-keep gyud nato sila og Documents. safe place kay importante gyud kayo mga birth certificate Kay nato. pag maulanan, uban wa pa. na siya. Lisod na kayo, papilra ba na siya. Also kana no, prepare an emergency bag nga kanang, and then keep it in kanang lugar nga dali ra makuha, dili ra kuan, and then always remember to Kay basig magkaratul-ratul oh, Asa magkaratul-ratul. naman Na to na ako tinatago nabutang as a dangag person, no? As a dangag person myself, I can totally see that happening to me. So kana no, and again ang mga at least advised nga isulod sa emergency bag kato mga flashlight, extra batteries, non-perishable food, priya ng mga canned goods, mga sardinas, mga corned beef, nga pwede rin na ito Dali madali-dali siya o ma-open, kaon, tanan. yes. Mga emergency documents, basin ganito, pwede kwarta pod. In case, Kwarta pod, yes. oo. O guban, Pero mas importante jud ang mga dali na yes, kanang oo, mga mga priority na jud needs. dito. Oh, yes. Mga Kung tambal. bugas maglungagay pa kaasa man maglungag kung emergency na jud No. kayo. So kana lang, bahala mga biscuit. Kanang makaon-kaon na good para pampalipas sa gutom, mga pangtabok sa gutom. And another thing atong i-keep in mind as a flood safety tip no before is knowing the evacuation centers sa inyo ang mga lugar and safe alternative routes. Oh, kana jud. Kay kanang sana mga lagyo kaayo no? No, kana unsaon kana sila. Nga kuan, but para sa mga ganhang makabalo no, pwede man mo muadto sa inyong mga local barangays, sa inyo ang mga local LGUs. Pwede man mo mangutana sa ila or sa inyo ang Disaster Risk Reduction Management Office, di ba? Kay feeling nako pag kanang mga lagyo na pud guroy providean pud na sila Yes. no nga para Of doon lang course, sila. Of course, kay duty man gyud sa gobyerno nga pagsilbihan ng ila ang mga citizens, especially sa mga panahon ngayon ana nga emergency yun kay lisod na kaayo, lisod na gigaayo sa ngatan no. And then another safety tip is leave before flooding starts. Hala no, importante. Syempre no, kailangan mo hawa. Di na ta maghulat. Kung nakakita na ta nga gihini nagsaka ang mga kuan nato, ang mga katubigan sa ato ang palibot. And then yes, kana po no, aside from monitoring online, monitoring sa different kuan, kailangan po if duol ta, especially if nata sa mga kilid sa suba, kilid sa daplin, kilid sa daplin. Dapat sa kilid. Daplin sa kilid nga na mga kilid sa dagat rather no. Murag it also falls onto us gamay Kay po. uban ra ba hilig kayo moingon nga bisan ako hilig kayo moingon nga unya na gamay pa man. Rish, di na ito na ipadayon. Di na ito na ipadayon, Rish. So pag inana diretso na dayon or monitoring online kay ko ato mga silingan nga. Yes. Actually, ang pag-asa Dipolog, very active in giving us weather updates. And then even if dili ka taga Dipolog, kay ang mga naa sa pag-asa Dipolog, it's for the whole region man. Whole region and province actually. I think provinces So of aware gid ang tanan. Yes, I think ang provinces of Zamboanga del Norte and Misamis Occidental na fall under siya. Sa Zamboanga Peninsula. Zamboanga Peninsula gud ay no, nakabutang sa ilang mga Misamis posts. Occidental. Yes, mo na nakabutang sa ilang post. So, even if dili ka taga Dipolog, maka-benefit yung kay ka if mo silang i-follow. Kay kuan man. Kay, you're still included. Your area is still included. And then the final flood safety tip nato before the flooding. Yes, kanang mga pagpangandam lang nato, no. In flood-prone areas, keep useful items at home. Kana na siya kato mga documents nga. Yes, isa kana na to. na na siya. Oo. If kaya, if naamoy means, at least sa mga documents, ibutang og higher ground. Okay. Kay para kuan. Kay para dili na gud siya. Kay Safe jud siya. a lot of mga kuan requires identification man. And then of course, kailangan mo ang documents para officially Modyo na isigurado, yes. no? Kay basin makuha ng kinsa man kabis kan ikaw na kailasim ko ganyan. No, so ato na siya mga kuanon. Ngayon, kuti na kayo pag magkuhag balik. Oh, yes. Inana, basta. Absolutely. Kito. Kuti na gid kay siya sa nga tanan. So mo na siyang atong mga pahinumduman no before flooding. Kato siya no to stay updated on local news, to prepare an emergency bag or a 72-hour bag kung sa ilang Irish patawgon. Know the evacuation
centers and their routes padulong sa evacuation centers, and it's highly encouraged nga makabalupod mo sa alternative routes because what nakabalo ba sinang main nga dalan padulong dito, no? Kay na simo ko palayo na anay mga kuanday, na anay mga naka-block, nakaharang, and to leave before the flooding starts and in flood-prone areas to keep useful items at home. Now na po tayo mga flood safety tips para during yun, yes. During. So, number one good during kuano is to disconnect electricity and gas. Kana importante. Oh my God, grabe na gid kayo. Daghan na kayong mga aksidente. Simbo ko palayo. Actually, no, kanay magaling disconnect electricity and gas. Kung buto na hunaon, dapat nakabuhutan na siya sa before. Kaya if nasugdan nagbahain yung balay, Pag nagtubig bako na, palayo. hanapan mo ay Gani, unya, water is a very good conductor of electricity. Unya, Gamay ra siya nga basa like mo. daghan, kuanan na yes, siya. daghan na gyud kayo taog mga nahibawan yung mga aksidente, nga mga sunog, simba ko palayo, nga mga Kung kuan nga mahimo nag-start. before siya. Yes, kung nagsugod na gani actually, even if kanang preha gahapon yung kusog kay dalugdog, kusog kay kilat, it would be better if ang mga naka-plug Kanang ana. gamay pa lang kayo nga kuan. Yes, murag- kanang i-feel pa lang ninyo, nakita na ninyo nga kuan. Ayaw na hulatan mo sulod pa ang tubig sa inyong balay. Simbo ko palayo nga mo kuan. So yun maka-feel na mo nga medyo delikado na man nga ulan. Bugat na mo kini nga ulan. Nanay dili may mahitabuan ni. So tanan ipang-andam na tanan-tanan. Yes, ang electricity, kanang yung electricity, i-off ang mga plangka palihog, especially sa mga pamalay nga ang ilang uban na ba nga balay rich, no, kaya ang ilang mga electricity outlets kina siya ubos. na siya dool sa salog, Oo. di ba? Ano ka na, no? Di ba kung buto na hunaon, that's a very dangerous place to put it. Di ba? Pero dapat sa babaw jud siya. Pero di naman mga experts Oo, sana. bitaw, So, bitaw. igo na lang Kaya tama andam na lang jud Yes. pag pangandam ka. Yes, and then the Kanunay. second tip nato is to don't walk or drive in flood water. Kana kay makaiwas putang mga sakit. Hangtod sa kaya pod, hangtod sa kaya. Kay if grabe na gid kayo sa tanan, di ba? Kung unsay makaya ninyo, lantaran tawon ninyo, kung unsay yung pwede iandam or bantayan. Na. Pero if na kayo mga if na kayo like let's say mga di ba nang leptospirosis. Di usag yun sa mga risks nga ato ang gi-run if mo sulong gyud Health is wealth jud siya. Health is wealth gyud, no? Pero kana don't walk or drive in flood water is very circumstantial, di ba? Wata kabalo kung asa gikan. Wala kabalo asa gikan, wala ta kabalo sa kuan. Oo. Dili man pero in times of emergencies dili man gyud siya pod. Dili siya malikayan. Likayan. Pero after ana like mag alcohol dayon or yes, inana. oo. Kung mahimo gani. I-appeal siya sa emergency kanang Yeah, mga yes. Mga alcohol, mga no? hygiene, mga Alcohol, personal sanitizers, band-aids. band-aids. Mga betadine, mga tipag ato no, Betadine. katong ikuan. Betadine to siya, no? Oh, betadine lagi. Pero nagpaspas sa kay betadine. Sorry kayo, Rish, yung ani ako. Sana madawat pag hapon ko nimo. And then the third flood safety tip during flood simo ko palayo because dili of course at least here in Dipolog City kung asa ta naka station, we're fortunate enough nga dili kaayo bahaunon ang kuan nga to ang lugar. Pero mas may manang prepared yun ta. Prepared. No? So during kuan it's always better to get on higher ground. Kanagid siya. That's one of the defaults nato, di ba? To get on higher ground. Kay para simba ko palayo. If ever manggani simba ko nga musa ka ang tubig. At least safe ta. Dili, Di ta oo, maabdan, safe di ba? And then the next one is the next safety tip nato dari no is to follow evacuation orders. Kana jo dili jo mapagahig ulo guys. Pagahig ulo Oh, guys. kung unsay kuan sa inyong kabaranggayan nana. Yes. Oh, good. Follow Kana jud siya. Dili kuan man kanang mo yung si God na ang bahala nako. Well, God sent those warnings to you through the barangay kuan, di ba? So, and again, this is also something that you can do if you follow the local media, local news, government agency pages. Naagyo na sila yung mga post di ara. So again, encouraging everyone if wala pa mo naka-follow. Diba? And then the final flood safety tip during kuan is free cattle and lead animals into safer places. Importante gud kini sa nga tanan guys, palihog lang kun may mga ero unya Luoy kaayo lang kayo tawon ang nga mga mag ero. katong sa mga balita bitaw nga Oo. naglangoy-langoy din.
At Ang iro in town. ang nakakuan pag Irish kay if na mo iro and then feel ninyo dili ninyo siya madala sa safety places. If inyo ang gihiktan, Ayaw tangtangan na lang ang hikot, hikti. balihog lang. Maluoy mo. Kay kami Rish actually nami at least gadako ko nga dakan jud kay mag-iro. Around mga 17 kabo ka nga mo ang mga Animal iro. lover. Animal lover yarn. So and then dakan kay mag-iro gyud. So magsakit kay kung heart, di ba? Nga kana bitong kay helpless biya sila. At least kita kita we have the kuan, humans have the capacity nga manganda, magkuan ng Kung sa wala pa ang weather kay tabang kang iro nimo, kung sa nay mga tawo nga mga kuan na adyo Oo. iro, paghot dayon ana. Pero sa inana nga weather luik kang iro kay. Yes, gani. So, if Di na kuan man gani, if matabangan. dili ninyo mauban, uban na, pero uban na lang po ninyo, luwi baya. Pero if dili ninyo mauban, at least ayaw lang higti. Oo. Please lang, they're just Para mga babies. They're just babies. So, mo to siya ang ato ang mga flood safety tips during the emergency na no. Again, a refresher, disconnect electricity and gas. Don't walk or drive in flooded water. Get to higher ground and follow evacuation orders and then free cattle or any animal that you might have in your under your responsibility and lead them into a safer place. So now, before, during, karon napunta na po ta sa after. So after flooding, ang atong unang buhaton ni Jud no is to avoid contact with flooded water and avoid swimming in flooded water. siya. Especially if naka-evacuate, ay, napagbalik. Ganong, Kaya pag during mag-swim-swimming. After mag-swim-swimming na mo. sometimes ba no? Sometimes sabi ko, nabantayan ako. Kabante ka ng mga like post sa Facebook. Ma-enjoy nila ang tubig Oh, dyan. dapat mga gainom. While nabahaan. Wala Like, na diri ang tubig, wala ra. oh yes, Relax tagahawak lang. na ang tubig. Oo. While like, saan aabot ang chill mo. So even if no Saan nice aabot siya ang nga baha mo. image, because Filipinos are very resilient. That's one of the things yun nga ato ang ginakuan. Ako Pride. po nabantayan sa mga Filipino, like, bisag lisod na jud kayo, like gising-ngisi lang. No? Grabe. But, Enjoy ra gyapon ang kuan mga oh, but inana even nga. if kaya na to mag-enjoy, disaster. even in the light of disasters and emergencies, di na to risk na to ang health, di ba? Kay kaniman, ang kaning like, you know, kanang mga makita na to ang galangoy-langoy paghihapon sa baha, even, like, actually, labaw na ka na mga inom paghihapon while gabaha. Guys, kalmahi lang. Like, palihog. Dito na to matag nabe tubig nga muditso ra siya kataas ang tubig. Then Oo, basin yun. late na ba? Yes, and ulay hinaday na to makuanan. So the second flood safety tip after the flooding is do not touch power lines. Kana. Importante kayo. And that's also another thing why if you should also avoid the flood water. Because what if ang katong mga poste day ni ground nada na. dito. Oh, What if di ni na ka ground dito. na? Unya na pa'y tubig. Unya ikaw basa pa ka. Kag ikaw mamgawlan. Unya nag-evacuate man ka. Wala na Kabalo, jud. delicate. Di na ta mag-say. Kado na jud siya. Pero kana lang yun no, actually kayong duha, they come together. Usa po na usually. siya nga likayan no kay wata kabalo kay kuan biya hugaw gyud na siya ng yes. tubig wata kabalo unsa ang nasa ilalom Unsa like na mga sa ilalom kuryente na dahito, kana mga gyud wire na kuryente, dahito. wire labaw na if kanang mga syempre kanang emergencies magkandarakas biya puta og kuan evacuate makadagma manggitaan na agi sa especially if nasugdan na ang if nasugdan nagbaha hinay-hinay na mo kita mga namang yung mga kuan kay wata kabalo bas na pa yung mga bildo ana nga kuan. Mo siyang rason nga no nga during pa lang sa weather or kana mga disasters during pa lang ana kay pang unplug na dayon ang mga Yes. kuryente kay wata kabalo after nga naaday oo. maamo nga mga tawo po, Nay maamo nga or- mga tao no or imbis sila na, mismo oo. nakakuan Sila, while they were trying to get away po mag-evacuate kay ang sila. result naman gudayon ana after like wata kabalo kay wala to yes. na unplug then Yes. And then the next flood safety tip after flooding is to keep communication with families and to also inform them that you are safe. Kaya syempre, pamilya nato mag-worry biya nato. 'Di ba? true Nga kuan. Especially sa mga borders, 'di ba? Mga estudyante. nga layo jud sa Yeah, pamilya. Yes. Pero even if dako naka dibi agid mawala ang pagkuan ang pag-worry sa imong pamilya sa imuha. Oo. So importante kayo sa para karon ingon ana ang weather din ay mga brown out.
No? Kana jud siya nga i-save mo battery ana. Yes, nga kuan. Pero natay kuan katong dili na kinahanglan load nga bisan pag makuan makontak ni imong family sa tawag na walkie-talkie sa Walkie-talkie. Kana mga ginagamit security guard. Kana Oo. ginagamit like. Pero di ko familiar magod. Di ko familiar sa the way walkie-talkies operate if I think radio frequency. But dili ko sure ana ha bakit na. But yes, pwede na siya, pwede na magkuan. Siya ang ginagamit gyapon sa uban para sa layo. I think sa mga Voice. emergency kuan, sa mga emergency responders. Charge ra ang makuan na charge ra. Pero I think sa mga emergency responders, search mo na ilang gamit yun. Mumana oh. Diba? Kaya para, if sim ko palayo, mawala ang kuan. Mawala ang signal. Kana man dili dayon. jud siya makontak. Yes. Pero kana kay wala man ay problema kay i-charge siya man na siya. Yes, oo. So the next kuan day nato, finally we have reached our last safety tip for flooding today. The final one is when back home, clean and disinfect surfaces and items. Yes, because girl, nahumod ba nagtubig sa baha, girl. No? So mo na siya, a quick recap on the safety tips. On the safety tips nato, stay informed on local news, prepare an emergency or 72-hour bag. Know the evacuation centers and safe alternative routes towards those evacuation centers. Leave before it starts flooding, and in flood-prone areas, keep useful items at home. And then disconnect electricity and gas. Do not walk or drive in flooded water, and get to higher ground and follow evacuation orders. Avoid contact with floodwater and swimming, especially after the flood has happened. Do not touch power lines, and don't go home to disaster areas until it is declared safe. Communicate to your family that you are safe, as well as pangumusta sa ilaa if they are safe. Keep in contact with your close loved ones. And then finally, when back home, clean and disinfect your homes once you get back. So, Irish, what's up my nakwan? Kana so sa dili pa ta matapos time check atong oras sa alas 9 at 32 na sa kabuntagon og sa dili pa ta magpadayon sa atong nga programa niya ang pipila ka mga pahinumdom. Stay tuned sa among pagbalik. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Luhilier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Luhilier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Basta kwarta padala. Mag-MLWiller na. Lahat sigurado. Mayong balita sa Nortihano. Problema sa motor? Solved na! At nag-iong bisitaha ang grand opening sa 28R Trading NTVS Dapitan karong Oktubre 28, 2023. Yes, mga amigo, mga amiga. 28R Trading NTVS Dapitan. 28R Training NTVS Dapitan. Nangita ka ba og bao-bao para service o di ba ka pampasahero? Solved na ka na sa 28R Trading NTVS Dapitan. Kaya ana kanila ang tri-wheel motorcycle nga TVS bao-bao. Barato, likod o gamugaway pang iyong pagsakay gumikan kay humang ang sulod niini na swak kayo pang pamilya. Nangita kag motor? Walay problema na. Anagyapon sa 28R Trading NTVS Dapitan. Makapili ka sa makatarunganon nga presyo. Anaa kanila ang Vespa, Kimco,
Cusco, Honda, Suzuki ug Yamaha. Ug ang nakanindot niini kay dalirang approval nila. Dili na pud ka magproblema sa mga piyesa kay anaa na mapalit sa mismo shop nila. Dungagan pa sa ilang mga mekaniko nga grabe ka eksperto. Mabao-bao man o mamotor. So mga amigog mga amiga, isita gilayon sa 28R Training MTBS Dapitan na nahimutan sa Rizal Avenue, corner Jose Asinio Street, Barangay Bangting, Capinan City. Mamahimo silang makontak silang numero sa 0963-333-5559. Ayaw kalimot, 28R Training MTBS Dapitan. Naman na! Ang gipalapdan ug ang tinuod nga abus ang presyo. Back to school, back to school, back to Balzers. Og sa gihapon, ang wholesale na barato pa. Ang pinakabarato sa tanan. May pahimutang sa ilang branches, puros air condition sa dalang Lakaya at bang sa may merkado publiko. Ilabi na sa Balzers Plaza sa may Burgos Street ng siyudad sa Dipolog. Ngatusab sa siyudad sa Dapitan o ngatusab sa malambuong lungsod sa Sindangan sa Zamboanga del Norte. Timani sa kanunay, ang Balzers. Balyesers, ang pangita mga higala. Balyesers. Open na ang Jilayco Hardware na sila nahimutang sa National Highway, Lower Turno, Dipolog City. Dool sa edipisyo sa PhilHealth, nangita ba kamo og kompletong mga materyales sama sa konstruksyon, plumbing, electrical, paints and hardware supplies o kasi-klaseng mga power tools ug machineries? Jilayco Hardware na ta. Naglisod ba kamo og parking sa sentro? Uy! Daghang parkingan sa Torno. Adto na ta sa Jilayco Hardware, National Highway, Lower Turno, Dipolog City. Kita-kits! Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. DXKD, Dipolog, Radyo Ronda. And we are back and live gyapon kita din sa RPN DXKD makita sa Facebook. And again, gi-share po ni siya sa PIA Zamboanga del Norte. So if you want to join our discussions, just comment or leave us a message sa ato ang hotline or sa 0917791756. Now, before tamo padayon, ako sang ilabay ni Irish and Sigot di are ang ato ang kuan para sa mga lokal nga balita sa Dari Irish. Unsa na yung mga ganap diha sa live? Ayan, sa ubang updates, nagmalampuso ng pagbukas sa National Children's Month Celebration 2023 dinhi sa Dakbayan pinaagi sa Osaka motorcade nga nanukad dito sa Plaza Magsaysay padulong sa Dipolog City Sports Complex. Diin dito gipahigayon ang maong kalihukan kagahapon adlaw Nobyembre 8, 2023 nga gipangunahan sa kagamhanang lokal ning Dakbayan pinaagi sa buhatan sa City Social Welfare and Development. Ang maong kalihukan mo ay mibulok sa tinuig nga selebrasyon sa National Children's Month nga gipasiugdahan sa Department of Social Welfare and Development uban sa timang Healthy, Nourished, Sheltered, Ensuring the Right to Life for All nga nagatumong sa paghatag sa mga bata sa hingpit kapag access sa usa ka himsog nga mas maayo nga palibot, dato og barato nga pagkaon, luwas ug malinawon nga panimalay.
Aduna usay mga serbisyo nga gitanyag atol sa nasangpit nga kalihukan sama sa feeding nga gipangunahan sa City Nutrition Division, medical dental check-up nga gipangunahan usab sa City Health Office ug Corazon C. Aquino Hospital, libreng alot kun free haircut gikan sa Dipolog City Police Station, skills training alang sa mga gilikanan sa paghatag og masustansya nga pagkaon alang sa ilang mga bata nga gitanyag sa LSDSC og TESDA nga daghan pa. So sa day no kay this month is National Children's Month no, kaya kung si Rizal pa ang kabataan ang pag-asa ng bayan. No, speaking of ang kabataan ang pag-asa ng bayan, and then actually di kayo siya connected but i-connect na ko ni later kung anong kuhan sila. Today is the 4th quarter National Simultaneous Earthquake Drill or NSED. Now, usually ang mga NSED, at least sa akong nahibawan so far sa akong mga nakita, may very limited perception. Ato yung disclaimer na limited perspective, because atong i-disclaimer daan kaya nga atong mga nakita, that doesn't mean nga mo ginagud siya ang kamatinuodan kaya wata kabalo sa mga ganap sa everywhere pero at else. least atay nahibalaan po sa at least akong mga nabantayan is usually ang NSED nga conduct siya sa schools. Kaya of course, ang mga children, yun ang ato ang gitrain og ayo because para ma-incorporate silang muscle memory. Mabantayan, Yes. Kabantes. Ma-incorporate po silang muscle memory. Bali, mahimo nag-reflex. Kung sa'yo dapat buhaton during earthquakes. Pero because of the weather conditions here nato karon nga kuan is gi-cancel mo ng classes, di ba? So instead of kuan ato na maghatag na lang punta og mga another safety tips on what to do during earthquakes. So unsa may una natong safety tip ya, Rish? Ayan, unang buhaton, drop, cover, and hold on. Drop down to your hands and knees to prevent being knocked over. Take over under a sturdy piece of furniture or against an interior wall. Hold on to it until the shaking stops. Yes. I think mo gina siya ang pinakaunang, especially sa eskwelahan, di ba? Mo gina siya ang kanang git-train yun nato nga mo gid siya to ang buhaton almost by default. I think successful sila in that. At least, sa akong mga nailhan, sa akong mga Kaya ina man jud ang buhaton, di ba? Yes. Mag-reflex naman gupod siya nato, di ba? Nga magkuanta nga ining kuan always under a sturdy piece of furniture kay ang kuan ana is to stable yourself man. Di ka mahugduan sa Yes, di ka mahugduan or anything. Or kana pong paraw if Mga ever metal. nga kung na mga mahagbong-hagbong, at least Safe protected ka. ang imong head. Ang pinaka-importante gyud nimong i-cover ana kay is ang imuag yung head. Jud. Kay girl go mo na siya ang maigo. Di na lang ta mag-stay kung unsay may no. So, the second safety tip is to stay indoors. If you're already inside a building, stay away from windows, glass, and heavy furniture that could potentially cause injuries during an earthquake. Ang delikado mong ani is Dito na ka number 3. number 3 din na siya. Sorry. Pero siyempre maghapon siya nga safety tip, Rish. Siyempre maghapon na siya. Ang importante makabalo sila. Unsay dapat buhaton. Basta mo na to siya, guys. So mauna to siya, no? Ang kuan mong ana is staying away from windows and heavy furniture, glass, and may topple over. Because the tendency is, if na mo kuan, if na ay, like, ang delikado mo is if mabuak ang windows while duol ka. Kunya, syempre, the shards. Ulo, As an overthinker, bitaw Rish, ang biggest fear yun ako is ang ako ang mata matusukan. Kanagin siyang number 1 fear na ako. Mag-anag yung apil yun ang mata sa akong tabunan. Mo gina siya. Actually. So yes, ang kanang the thought nga na build masulod sa imong mata. Again, overthinker lang yun ko. Dali, or baka sensitive kaya na itong mata. Yes, Kinahanglan jud. sayop nga tayhop lang sa hangin. Magkuan na din siya, no? And then stay away from heavy furniture that could potentially topple over or cause injury during an earthquake. Usa na ang ato ang mga kanang mga bookshelf, mga cabinet. Kaya wata kabalo, simbo ko pala if wala na sila na anchor sa wall. If wala na sila na stabilize sa wall, dako kay chance ko matumbahan ka na. Kana. So, kinahanglan pag kini nga mga
inani nga mga instances no kay nahanglan nga advance na ka mag-isip ba? Yes, dihagin mo gamit. Nara jud po na gamit ang mga advance mag-isip Yes, no. dahil gamit ako baka-overthinker-ish. Siguro rin ba ko niyo mag-ibasya na sa opisina kung anong overthinker ko. Dahil gamit na ako baka-overthinker. Nara jud ay. Oh, so, sige, basahan lang yung number 2. If you're already inside, stay indoors naman to. If you're already inside a building, avoid going outside as there may be falling debris. Seek shelter indoors until the shaking stops. Yes. Kana yun siya no nga kuan. If you are kuan, if you're staying indoors, dari mo gud mo apply yung duck cover and hold, stay away from windows, diha na siya magkuan. So sa number 4, nato is stay clear of doorways. Contrary to common belief, doorways are not safer than other parts of the building. It's better to take cover under sturdy furniture. So we're Ano na also siya mga gibalik-balik. yes, busting myths puta dire nga kuan. So yes, under sturdy furniture ang nakuan bito ano for compliance sake sa at least sa una sa ako ang mga atong sa una na moingon ko atong ako pa estudyante sa una feel na ko tigulang na kag pamanawon. But yeah, yes, ano ba So na mga 1980s. 2000 na po. Rish, 1999, hindi na lang ko. Nanakaw na rin ko ni Rish. Kung makasauna ta. Mga early 2000s, 2010s po ta Rish, no? Nag-high school, palihog lang. Mga 2011, mga anak punta. Pero yeah, usually magod sa mga kuan is, the reality is sometimes sa mga students, dili kay nila ginahatagan og importansya ng mga kuan earthquake drill, di ba? Di naman gyapon kana bitaw ilang mga Oh, yes. But the mahitabo kay maratul na. But the reality is, kailangan gyud nga to na. Kailangan gyud. Practice gyud siya, di ba? Dili siya actually maratol ka kung dili nimo siya hinumduman kung sa day rapot buhaton. All the more reason to take all the kung more reason nga take seriously gud nato ning ato ang mga earthquake drills. Kay in times of emergency, even if ang ato if atong naanad mo atong lawas something. Even if ang atong utok di nagkahuna-huna niya, ang atong lawas maka-remember man, di ba? Kabantay ka nang execute naman siya. Kabantay ka na nakagibuhat niya na inito na igatunol ni mog something ani mo agi hapon siya madawat. Like ingon ana, that's still like how it works. That's called muscle memory. And that's what earthquake drills are trying to incorporate man sa ila ang mga ano. So again, ang bottom line lang good ani no is always find a sturdy piece of furniture. Kay usahay ra ba kung as long as maigo lang ta underneath mo go to dito. But no, sturdy is very important. Kailangan dili siya dali mahugno, kailangan stable siya, kailangan kuan kay mo ako og simba ko palayo mo stay under po ka sa lamisa nga katong ang imong giadtuan kay kuan pod. Kay dili pod ligon. Dili ligon di ay ang ganina ra kung una sa Bisaya sa sturdy, masipata na pod ko aning Irish karon. Di siya kabalo mabisa. Di mo ni siya kabalo mo Bisaya. Isipatan na ra ba ko ni Irish ang sigot anak. So kana mga ligon nga furniture like tables, mga kuan actually ang pinaka ligon yun probably the safest is a table yun tingali no. Oo. Moto katong nag picture tan. Oh, yes. Very important. Asa ta number 5? Number 5, sige Rish. Be mindful of falling objects. Keep an eye out of any objects that may fall or become dislodged during the shaking. Yes. Take preventative measures to secure heavy objects in advance. Yes, dari na fall ano tong gingon ako ganina Katong about sa bookshelves na if pwede sila matumba if wala siya then makuha na imong mata. Ang mata. Ang kanang mga bookshelves yun, especially if katong mga dagko bitaw kay nga bookshelves, dapat i-anchor gina siya sa wall. Kay para simba ko palayo, especially in places like kanang let's say sa mga tigbalay nga daghang bata. Kunya ang mga bata no, mga kuan biya. So dapat safety. Bisag dili ba nas nakabulo nga. Yeah, safety precautions na day nato dara no to anchor things in advance, bookshelves, mga unsa pa laing mga mahagbong basta kana siya to anchor them to walls. It might be extra work. Yes, hago siya kay imo pang kuanon. Pero this is for the safety of not only yourself, but your family as well. So number 6, natong a safety tip during earthquakes, is to shut off utilities. If possible, turn off gas, electricity, and water supplies to prevent further hazards such as leaks or electrical issues. So kaning turn off utilities, kaning mga electric
concerns, turn off utilities, turn off gas, unplug. Sa tanan nga mga tragedies, mga ingon ana no kay dili siya. Yes. Because mawala. dako man gud kay siya risk impose yun sa kuan sa people. Oh, so that's why that's something dapat one of the reflexes ginato during emergencies is to check if na-unplug na ba ang everything, na off na ba ang everything. And then, so may number 7 na ito nga tip, Rush. Protect your head. If you can't find any shelter, protect your head and neck with your Yes. arms or cover your head with a pillow or your hands. Yes. Kay, again, katong naman siya ito ganina, no? Nga if ang Mas imo nice ang pag ulo. na kay i-cover pa something bukod sa imong kamot kay Yes. But, unsa may mo protection sa imo ang kamot? kay ana imong kamot pon kun dili Yes, ulo oo. Not to mention, ang kamot pod nato, it offers, even though it does offer some protection, at least kay para if gagmay lang ang mga mahulog sa imo, okay ra. Nga, kuan. mga dagko na If katong mga dagko na, nga katong mga bugat-bugat na, walay mabuhat ng imo ang kamot niya. Right? Right. So, and then the next, number 8, is to follow safety procedures in public places. If you're in a public area like a school or office, familiarize yourself with evacuation and safety procedures beforehand and then follow them accordingly. So, I think makita mato na sa public sa public offices, even sa mga hotels, sa mga private institutions, if mulanto ka sa mga bumbong nila na sila ay emergency exit plan. Sometimes gani it's better, ang uban is nakabutang gyud dato nga where you are, i-pinpoint good kung asa ni nga room sa building and then makita dahil nimo ang nearest exit dahil niya. So kana it's better nga dili maratol ginaba. yes, kana yung dili maratol. Kaya ang ratol gyud o ang karatol gyud ang ato ang number 1 kontra anang Kana mga jud siya. emergencies. Diba dili jud ka kabalo sa imong buhaton. Oh, so kana na siya. It's always good practice. It's always good it's always a good habit to look for those emergency plans kung asa ka napunta. Whether or not nakag-opisina or nagbakasyon mo, even in malls, makita mo na siya sa mga malls, sa mga lagan. Magbasa-basa pud ta. Yes, magbasa-basa ko ta. Kung asa. Nga, kuan ako'y friend, nga overthinker kayo siya. Literally, the first thing she does whenever na siya kuan, whenever mga tumiglain nga lugar, ang kinuha niya pangitaon is ang mga exit, ang mga portahan. Sa isip na gino. Yeah, like kanang kuan na before me niya pa, like unang sulod is like yang iscan dahil mo na siya ato arang exit. Pero binuangan na mo siya. But then now, looking at it, it's like that's a very good practice. Kay dili lang siya ingon na mag-practice ta pag na-i-announce ang public Yes, na magkonta ka oo. doon ana kundi Oh, everyday jud siya. Everyday gid siya because keeping yourself safe is a habit man gid. It's a kuan gid. So yes, binuangan na mo siya like what na to, ana po siya. Pero if simba ko palayo, nahitabo gid yung earthquake yun, siya rin makagawas. Makabasta jud siya. Siya rin makagawas sa amo Kami dala nagkaratol-ratol na. So yes, that's a very healthy way or not healthy, useful, helpful habit to keep up. Okay, Rich. Ayan, Say number sunod. na, number. Number. Number 9, stay calm, try to remain calm and reassure others around you. Panic can lead to accidents or poor decision making. Yes, So, dari na maratol gito ang gingon. yung ganina no. Yung nga, maratol-ratol na. ang wala na. ratol gyud ang number 1 natong kontra sa mga panahon ngayon ani. So bisan pag lisod na kaayo ga kuan na dira ga sa ba galinog na dira or sa ba mga hitabo. Yes. Stay calm lang jud og pangita og pamaagi kung unsaon. Yes. Hinumdumi ang mga bantayan Yes, naagi tayo mga ano. And I guess dili man siya kuan because ako personally I'm a very ratalonon nga person. But for the first, I think 5 seconds lang. After, once magpagawas ng katanang karatol na ako, it's usually, okay, unsa kailangan akong buhaton. Nga after, yung naman dahil na siya. I think makita mo nila sa office na kanang magkakuan-kuan ko. Grabe ka. Mas stress na ko. Pero after, I say, okay, nakalman ako. Pero yes, I don't think that I tips for ratolonon people. Because dali naman kayo iingon yun niya, ayaw lang karatol. Pero on the moment, lisod na biya siya. Samot na inana di gyud siya malikayan samot na kung dili ka magbinantayon sa mga tips kung unsay Yes. wala ka kabalo ba unsay imong buhaton. Yes. Di Nga kuan kuan gyud. na kasaratol. Yes. Para sa mga kuan no, sa NSED is actually ga live ang nag-share nga live ang City Government of Dipolog about how they're conducting an NSED karon yung Nagdemo Gademo sila. sila. And you can find it on
the page of Dipolog City Government. I don't know if nasa other if nasa mga other LGUs because ang na-check naman nato is Dipolog. So, but then again, still you can check the pages of your local government unit. So because I'm sure they're obligated to share that information with you. And finally, the last tip we have is after the earthquake stops, once the shaking has stopped, be cautious of aftershocks. Check for injuries and provide first aid if needed, and listen to local authorities for emergency updates and follow any instructions provided. So yes, no diha ra gyud ta sa mga after nato sa to check again. I think that gonna fall under ang everything, no, nga, like to check on your loved ones, to check for injuries. Those are actually ang kanang emergency ang katong ganina sa flooding, katong 72-hour bag, it's applicable to all tragedies. Diba? Applicable gyud to siya. Malinog, mabaha, masim bako palayo, sunog. It's always best nga naatay mga nga naatay mga ma-prepare daan nga natin madadalig bira bitaw. For everything. Perhaps pag bira-bira na ko ni Irish and Sigot, mis ka nasa kumanto. Yes. So, hala no? And just like that, nahuman na ang atong usa ka oras. And before tamo, and ato sang paminaw ng atong closing statements sa ato ang government intern nga nag-face reveal na naman for today's video. For today's episode. So, Rish, unsa may mga last statements nimo sa mga tigpaminaw na ato karong adlaw? Kato lang siya, sa amuhang mga gipang basa, gihapon na mga tips. Ana, kung nalimot mo, kay daghan jud kayo. Daghan gyud siya. Information overload, I think. Kato mga awareness, yes, mga awareness, tips. awareness. Nga, unsay mga buhaton, labi na karon sa ato ang weather nga. Ingon ana, sa kato amo ang giingon ganina na stay lang mo updated sa social media kay kana siya ang karon social media jud. And then aya jud kalimot sa pag-charge sa inyong mga cellphone para makakontak pa mo sa madadaan nyo kontak inyong family kung unsa man gali ang inaana ang mahitabo gihapon. Yes. Personally, I think the emergency bag is ang pinaka-importante nga dapat always ready. If mahimo pa man gani, always check your emergency bag pod because wata kabalo if naponder na baka itong mga flashlight, always double check on it. And kay importante gyud guys ang tanan nga magkuanta nga mabinalan tayon ta sa panahon karon, especially karon nga tigbagyo na. Kana gyud siya, and then we have a low pressure area pa gyud here. Right. Kabahin sa pag brownout gihapon, subaya lang ninyo ang page gihapon sa Dipolog City Government o sa Zaneco. Yes. Kay na sila mga updates o gihapon sa NSED na yes. sa page gihapon sa I think nag-share si Civil Defense Zamboanga Peninsula. Yes, Ana siya. Civil Defense Zamboanga Peninsula, they are live right now Live having a demo karon para sa 4th quarter national simultaneous earthquake drill. And for the emergency numbers sa Tomakwan, it's we encourage our followers, our listeners nga moadto sa inyong mga local government unit pages. Kay nakabutang di adto ang ilaang mga emergency contacts. Kani mga emergency contacts importante kay ni kinadari usually na dari ang mga number sa Red Cross, sa city, sa mga sa Disaster Risk Reduction Management Office, Red Cross, and then mga hospitals pod, I think. Yes. Nakabutang na siya. Those are emergency contacts nga kailangan ninyong mahibawan in case of emergencies. Kana siya mo importante Yes. para maka-save sinana. And then makita man ninyo ni siya, usually gina-share ni siya sa mga pages sa inyong local government unit diara sa inyong mga lokal. And even if di nyo makita, it's better if kamo mismo mo adto og mangutana, because safety is first and foremost always proactive. Just as much as it's the government's responsibility to address our needs and keep us safe, and it's also our responsibility to stay informed and get as much information as possible to help ourselves
nga mas safe ra puta aning mga panahona. And that is a wrap, Rish, no? Diri natapos ang atong usa ka oras nga diskusyon sa ngalan sa amuang Regional Director Noemi Idaga, sa RPN DXKD Dipolog Station Manager Dennis Garay, ug sa atong kauban niya technician diri sa Picas Room si Sir Dodds, ug sa mga partner nato nga government and non-government agencies which you can follow their pages on Facebook. I think ang mga listeners kabalo naman tingali mo kung which pages. Like, ang pinaka-importante one is your Rural Health Unit. That's one of the pages nga importante kay kabalo mo. The Local Disaster Risk Reduction Management Office. And then, of course, the Local Government Unit page ninyo di ara. So, see you sa atong sunod nga episode. Ako si Pamela Joyce Fomero. Ako sa Irish and Sigot. Ug ngari kita maghisgot-hisgot. Mas pinalawak, mas pinalakas. RPN sa iba't ibang mga lalawigan. DZRL